Juan Kapitulo 16. Kisulti ko kini kaninyo aron dili kamo mawad-an sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nilagikan sa mga sinagoga ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kinilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa amahan ug kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini inyong mahinumduman ang gisulti ko kaninyo. Wala ko kamo sultihin niining mga butanga sa sinugdan, kay ako uban pa man kaninyo. Og karon nga moadto na ako sa nagpadala kanako, wala hinuoy usa kaninyo nga nangutana kanako kun asa ako paingon. Apan karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan ang tinuod mao nga mas makaayo kaninyo, nga biyaan ko kamo kay kundili, dili mo anhi kaninyo ang magtatabang. Apan kun mobiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Unya inigabot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan may tungod sa ilang sala, ug sa pagkamatarong, ug sa silot. Pailhon sila sa ilang sala, kay wala man sila mutuo kanako. Ug pailhon sila unsay matarong, kay muadto man ako sa amahan, ug dili na kamo makakita kanako. Ug pailhon sila sa silot, kay ang nagmando ni ining kalibutana, gisilutan naman. Dagan paunta kaayo akong isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inigabot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundi sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon niya ako, kay ang ania kanako iya mang dawaton og isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan, ako busa miingon ako nga dawaton sa espiritu ang akong ihatag kaniya og isugilo niya kini kaninyo. Sa dili madugay dili na ako ninyo makita, apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako ninyo. Pipila sa iyang mga tinun-an nangutana sa ilang mga kauban. Unsabay kahulugan ni ining iyang giingon kanato nga sa dili madugay dili na kita makakita kaniya, apan tapos sa mubong panahon makita na usab nato siya. Ug unsa man usab ang iyang buot ipasabot sa iyang pag-ingon nga muadto siya sa iyang amahan. Unsa may kahulugan ni ining iyang giingon sa dili madugay, nangutana sila. Dili nato masabtan ang iyang gisulti. Si Jesus nahibalo nga buot silang mangutana kaniya, busa miingon siya kanila. Miingon ako, sa dili madugay dili na ako ninyo makita, apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako ninyo. Kini ba ang inyong gikalibgan? Sultihan ko kamo. Maghilak kamo og magminatay apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kunang usa ka babay hapit na manganak, maguol siya kay miabot naman ang takna sa iyang pag-antos. Apan inig katao sa bata malimot siya sa iyang pag-antos, kay malipay man siya nga natawo ang usa ka bata. Mauusab kini ang mahitabo kaninyo. Karon naguol kamo apan makikita ra ako kaninyo pag-usab, ug malipay unya kamo pag-ayo. Kalipay nga walay makaagaw kikan kaninyo. Inigabot niya adtong adlaw dili kamo mangayo kanakog bisag unsa. Sultihan ko kamo. Ang amahan mohatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya, pinaagi sa akong ngalan. Hangtod karon wala pa kamo mangayo ug bisag unsa pinaagi sa akong ngalan. Pangayo og kamuhatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. Gisulti ko kini kaninyo pinaagig mga sambingay. Apan moabot ang panahon nga dili na ako mogamit og mga sambingay, kundili mosulti ako kaninyo mahitungod sa amahan, pinaagi sa yanong mga pulong. Inigabot niya adtong adlaw mangayo kamo kaniya pinaagi sa akong ngalan, og ako dili buingon nga ako maoy mangayo alang kaninyo. Kay ang amahan mismo nahigugma man kaninyo. Nahigugma siya kaninyo kay nahigugma man kamo kanako ug mituo nga ako gikan sa Dios. Tinuod nga ako gikan sa amahan ug miani sa kalibutan. Ug karon mobiya ako sa kalibutan ug mobalik sa amahan. Unya ang iyang mga tinun-an miingon kaniya. Karon yano nagayod ang imong pagsulti ug dili na pinaagig mga sambingay. Naibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang ug wala ka magkinahanglan kang aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayod sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, Karon, mituo na ba kamo?
Ang panahon mo abot ug karon mauna, nga magkatibulaag kamong tanan. Mamauli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara kay ang amahan nag-uban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makawaton kamog kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlo kay nabuntog ko na ang kalibutan.